Kolosas, Kapitulo 3. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo. Tinguhaa ang mga butang nga atua sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Huna-huna ang mga butang langit nun, dili ang yutanon. Kay namatay na kamo og ang inyong kinabuhi, natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo, og inigpakita niya, makita usab kamo uban kaniya, og muambit sa iyang himaya. Busa, patyan ninyo ang mga kaibog na kalibutanon nga anaa kaninyo. Sama sa salawayong pagpakighilawas, dalawayan, kaulag, dautang kailibgon o kahakog na mo'y usaka paagi sa pagsimbag Diyos-Diyos. Kay muabot ang kapungot sa Diyos ngadto sa mga tao nga magbuhat ni ining mga butanga. Kaniadto, nagkinabuhi kamo sumala sa maong mga kailibgon, sa dihang naghari pakinig kaninyo. Apan karon, kinahanglan biyaan ninyo kining tanan, ang kasuko, ang pagkasaputon, ang kahugaw sa huna-huna, ang pagpasipalag sulti, ug ang pagpamalikas. Ayaw kamo pamakak sa usag-usa, kay gihubo naman ninyo ang inyong kaang pagkatao, uban sa iyang mga buhat, ug gisulob na ninyo ang bag-ong pagkatao. Gibag-o gayud kini sa Dios nga iyang magbubuhat sumala sa iyang kaugalingong dagway aron masayod kamo sa hingpit may tungod sa Dios. Tungod niini wala nay Hudiyo ug dili Hudiyo, mga tinuli ug dili tinuli, mga lain ug sinultihan, mga luog, mga ulipon o dili ulipon, kay si Kristo mao ang tanan ug anaa sa tanan. Katauhan kamo sa Dios, gibalaan o gihigugma kamo niya. Busa kinahanglan nga mubati kamo sa uban, magmaluluyon, magmapaubsanon, magmaaghop o magmapailubon. Pagpinailubay kamo o kun aduna kamo'y mulo batok kang bisan kinsa kaninyo, pagpinasayloay kamo sama nga gipasaylo kamo sa Ginoo, ug labaw na ining tanan, idugang ang paghigugma nga mao'y magbugkos sa tanan ngadto sa hingpit nga panaghiusa. Pahariya sa inyong kasing-kasing ang pakigdait nga gikan ni Kristo. Kay alang niini, gitawag kamo sa Dios aron mahiusa kamo diha sa usa ka lawas. Ug pag mapasalamaton kamo, papuya sa inyong kasing-kasing ang bahandianong mensahe ni Kristo. Pagtinudloay o pagpahimangnuay kamo uban sa tanang kaalam. Pag-awit kamo mga salmo o balaang mga alawiton o gawitin ninyo ang Dios uban sa pasalamat diha sa inyong mga kasing-kasing. Busa, bisag unsay inyong isulti o buhaton, himuha kini diha sa ngalan sa Ginoong Hesus uban sa pagpasalamat ngadto sa Dios nga Amahan pinaagi kaniya. Mga asawa, sunda ug tahura ang inyong pana, kay mao kini ang angay ninyong buhaton ingon nga mga Kristohanon. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa ug ayaw silag daog-daoga. Mga anak, pagmasinugtanon kamo kanunay sa inyong mga ginikanan, kay mao kanay makapahimuot sa Dios. Mga ginikanan, ayaw palaguta ang inyong mga anak, kay tingali unyag mawad-an silag kadasig. Mga ulipon, pagmasinugtanon kamo kanunay sa inyong mga agalon dinhi sa yuta, ug himuha kini dili lamang kun magtan-aw sila kaninyo nga aron daygon kamo nila, kun dili himuha sa kinasingkasing gayon tungod sa inyong pagtahod sa Ginoo. Bisan unsay inyong buhaton, buhata kini sa kinasingkasing sama nga inyo kining gibuhat alang sa Ginoo ug dili alang sa mga tao. Nasayran ninyo nga gantihan kamo sa Ginoo ug madawat ninyo ang gitagana niya alang sa iyang katawhan. Kay si Kristo mao ang matuod nga agalon nga inyong gialagaran. Ang nagbuhat ug dautan baslan
tungod sa nabuhat niya, kay wala gayoy pinalabi.